Mayong buntag kanyo mga kapobre, it's me, the Organic Fish. Gahapon mga kapobre, ako silang gidala sa mall kay kanila laging nakadaog ta sa 9 to 8. So, kay kuan man sad kana bitaw New Year, so giandaman sa nako ang New Year kay nakadaog-daog man sa gamay. So ako silang gidala. So kanang kuan na diha nag-abang mi sa bus wa mi nag-taxi kay kung panay ka taxi mahal ba ya $3 ba ya di pare sa Pilipinas. Ikining duha samukan man jud ni ani man jud ni magkuyog ni sila samok man jud kay saba. So pag abot na mo dito ni ana ning usang kining malditahon nga manghapit daw mi sa kanang kulura iyang gipangita kay para daw sa New Year manghapit daw mi diya sa forevermore. Char forevermore, forevermore. Kana laging vlogger ta unya nagpicture-video pa ko taon ako silang gibidyohan. So mao nay purpose sa akong video. Disclaimer, dili siya kuan na wala ni kung na may mga brandy dili ni siya ang video nako dili ni siya advertise sa para sa amo ning self. So dinahan na kay namig kuan kay ako siyang giingnan nga mangaon sa takay gutom medyo sakit ni akong tiyan gutom kay nibiya mi sa balay wala ko ni kaon pag human ako live. Ako sang giingnan nga manudta ng restaurant nga permi nako gilabyan kay di man jud kumusudi kay mahalon man pero pagkangan laging nakadaog kus 908 so ako na lang silang gitsuwayag sudi na og ako ang nagbayad so kini laging inahanta di man ginato na madilian atong anak so dito mi nanood mi anang restaurant na dinha sa burger unsa 5 guys daw nga burger so kini lagi ignorante ta kay sa panahon sa unang gagmay pa mi wa magimi kasuway ang hamburger bisag Jollibee gani karon kay ang akong anak dinha dapita ni order siya so ako man jud nagbayad. Karon guys, kay karon mga kapobre, nailibre man ni diha pero natingala ko kay sa ato bitaw sa Pilipinas, wala may ingon ana di ba bisag musud kas Jollibee wala tanan may bayad, naam jud bayad. So kanang mani diha mo kaos lang ka dinha. Nya ang soft drink ya unlimited kanang mani unlimited. So nindot jud kay paminawon nga samtang nagpaabot mo sa inyong order, nagkaon-kaon mi og mani. So nagtakos na ko og mani og nangaon mi og nilingkod mis bangko. Karon kay natingala lagi ko mga kapobre kay kanilaging sa unang panahon di ba sa unang panahon kanang sa kapobrehon nato lugos magita kakaon sa una o pan nga tarong ug dili lang yun pan nga matilaw na luring bayan kanang ilordi mo madali sa unang panahon nya kini lagi ignorante ta dako kay hamburger galisod kog nga din sa burger kay dako lagi kay pero medyo mahal jud mga kapobre. Dollar jud ang price. Kay kung ako ang pabuton, dili ko musudi kung ako ra usay kay sayangan ko sa kwarta kani laging pagkangan nga nakadaog ko sa 9 to 8. So ning ako na lang gid silang gitugtan nga manlakaw mi kay magsige manig ingon ang duha nga pakana sa imong daog. So nagkuyog jud mi dinha nya gulo-gulo jud kayo kay kini lagi magdadatas tong anak nakarelate mo anang magdamo sa imong anak nga kining samo kayo sabak kay tanan niya medyo may edad na ta kayo may edad na baya ta nya di na ta ganahan kana bitong kuan kay hello just kana di dapit mga kapobre na nami sa mall sa baba sa grocery. Karon kay kining akong anak gitilawan ang biris akong giingnan huy imo lagi nang gikuan gibadlong nako kay dini sa kung dinig yung dapita mga kapobre pwede man ka mutilaw mo ablihan ni mutilaw ra maayo gulag da so pagkahuman na mga kapobre giingnan ako kong anak gipangita na mo ang ham kay kini laging sa unang panahon nga kanang nang pobre imong ginikanan wala man jud ko kasuway in taon na ng ham nga inig New Year kay kana laging nagtutuo ka sa 12 ka bilog so kada New Year pero sa panahon nga katong sa unang gagmay pa mi kay na pobre man lagi mi kayo wala man na sa muan may lag na atay 4 ka prutas 5 ka prutas ang madali na tong prutas bayabas naman jud tino-tino tino-tino ha ug katong talisay mainumdum jud ko sa unang panahon nga kanang kumang New Year. Udili mo palit rin taw kung naa kay grapes na kay kwarta mo palit jud kag duha ka pirasong grapes pero sa panahon ako sa unang 1980s wala ko kasuway anang grapes wa man gani buongon kay mahal kay sta kana watermelon wala oy.
Madalin jud sa una mangga o bayabas og tino-tino ug nakay manggang makuha sa silingan makawat nimo dito sa punuan nila. Pero gingon ana nga prutas nga ilang mahalon sosyalon wala kay pobre man kayo. So giadto jud namo sa Spanish ang ham kay mao man jud akong gipangita ang ham lagi kay di ko kalimot sa akong pagkasukad pagkabata mao gini-remember nga di ko kalimot. So ayaw kalimti ninyo ang 395 karong adlaw ug ang 840 ug 964 ang special jud nga sa 964 jud na akong ipakuan nyo kay nasa guide. So nang pag-abot na mo din na sa Spanish nakita jud na mo ang ham pero wala na lang ko ng video kay pag-abot na ko sa amo gikapoy na jud kog maayo. So na di na akong mga anak di padung na may Spanish ana nangita mi sa ham lagi ana lagi. So daghang salamat, it's me, the Organic Feast.